Mga kapamilya, Battle Reunion, Limoncito Relay, go! Ops. Tanawa ang mga naong. Tanawa na to, wala daot ang naong, kaya nakasmile mga kapamilya. Tanawa na to ang mga naong. Isidlip. Tanawa na to ang naong ni Balong. Oh, grabe ko, di ko ba na. Oh, wala lang kay Balong mga igala. Oh, si Ana mga kapamilya. Oh, grabe ka si Ana mga igala. Oh, next, si Emalina mga igala. Next na kay si Tutong. Si Balong dahil si Tutong rindig ko na din. Si Balong, wala, dili pas luman ang naong. Wa na daot ang naong. Dili patanawa ko. Si Kuya Dan, wa na daot ang naong. Nagtatawa pa sa Ate Ima. Ano sa Ate Ima mga higala? Kuya ko sa Ate Ima. Natulala sa Ate Ima mga higala. Naglisod siya, kumukatawa ba siya umalagot? Ganito kay Unat. Saan ko mga higala, no? Idol ito, mura na siya daw pantang mga kapamilya. Next, Alvin na. Ano yan mga kapamilya, tanawan na to. Ops. Wala lang. Ops, hindi. Humanod nga po na to. Sige, Junis, mga kapamilya, alina. Ops. Sige, Gatiting. Si Kuya Titing, wagin po na daw ang naon ni Gatiting. Ayaw mo. Di na ba ito limutsita? Daog man ni. Kisay na daog. Kisay winner. Kundi ang Umanami gayaw-yaw lang kadri umanami. dili, ang una, kisay na una. Kisay na una, Mama Che. Korista. Dili, murag na human naman sila traho. Ang nauna dili kita ni Drio. Sila Mama Pi ang nauna. Nauna sila Mama Pi. Ang ubang di pagkaundaan dayaan. Balik.